Nagpusok Bakit? ang buok mo, nagpapukis. Bakit? Ang bahay, kasla ka na. Ay na. Ang tao na. Apaw? May dagi na ba ito? Dagi tayo, dagi ginatang mo? Ay na apo bakit? Inikang ka ti kwarta, tapno gumatang ka, iti barbaro nga ba daw bakit? Ganay, kita ka man. Dagi tayo, dagi ginatang mo? Gita dagi ginatang mo? Ay na apo bakit na nagpapangit? Dimpay mamutag, pili mo bagamait, wanti ka taste mo. Ay na, dagi pantalon nga ginatang mo, nagpangit. Dagi sandal nga ginatang mo, nagpangit. Bakit? Ay na apo, awan nga talaga ti ka taste mo, bakit? Dimpay mo tag, pili. Agpay sumame, awan talaga ti ka-taste-taste mo. Kitam ta na asawam, nagpangit. Kitam ta na asawam, nagpangit. No? No? Madim talaga magpili. Ay na, may kaman. Nay, ang pay nga tagalala ka mo ti marunggayin nga di kay pakpakadan. Ay, awang kayo gamin ni tatay antay, iso nga nag-alaalatan Ang pay marunggay lang madi kay makamula. Ay, nakulong nga gamin ti sa nga pulo nga tawid antay, iso nga hangko na sangsango ti, nagmulmulay ti marunggay. Ay kasjayin niya ya ti kasom. Ay, nakapatayak antay, iti karuba nga, na-emote iti marunggay. Aya, nangalak ako matibunong nga tapukan mo. Ay, kasi antay? Wow, natuntagala ko maka. Ay, thank you antay Ang sige girdan tayo, agalaak. Ay hala, kumare. Amom, si Mang Paggaya mo ni kumari Jonah. Ay na, katwa na kano datay barbaro nga boyfriend na. Kay nagwapo mo nga ta. Ay na, apo kumare. Win nga taa, tani. Ipagpanpanakil na mat kumare. Di nagkita kami. Ngagwapo ka no, kan nataer datay boyfriend na. Iso ti ko na. Yung manjak pa'y gamin nakita kumare. Datay ibagbaga na nga boyfriend na nga inyawid na kumare. Bareng agwapo kumare. Pinakauyaw ni kumari Juna. Bareng ako mare. Ala, sige kumare. Ditakan ta ni. Apang kupay kitang tatay lulutwag. Parawang kang kumare. Ni kumari Juna aja ya. Ay, pududo ko nada. Si Mangpet ni kumari Juna. Atang nga ta, di boyfriend na nga kung kunada. Nay, kumari Juna, long time no say. Si Gaya Mari, kamusta? Ay, kasulat ta. Isuna di bagbagata nga boyfriend mo. Un Mare, boyfriend ko ni Edwin. Kunada maring. Nataer kinagwapo ta boyfriend mo. Kawan mo't Mare. Hala, daan mo tarupa na. Hala, daan mo tarupa na.